Mga kigsunan, maayong pagpaminaw ninyo kung udto niyo diha, maayong udto kung buntag may buntag o gabi may isang gabi. Og karon mga kabaglaom, doon natay gamay nga isgutan may tungod nining iglesia. O, unsa gyud kuno pagkasiguro nga ang Seventh-day Adventist may matuod nga iglesia nga nahitabo ra man na sa panahon ni Ellen G. White. Pero hinumduman na to mga kigsunan. Naglitok si Ginoong Hesukristo nga ang dili kabato kanato dapig nato. But pasabot mga higala kung si Kristo kung wa ta mulabag sa balaod ni Kristo, kung wa ta magsumpaki sa mga balaod sa Ginoo, kung wala ta magsupak sa iyang sugo, siguro wala ta magdapig sa taong dautan. Nagingon diri ang Salmo 28:4. Giklaro diri mga higala nga ang mubiya sa kasuguan nagadapig sa taong dautan. Og but pasabot kung dili ka mubiya sa sugo sa Ginoo, may posibilidad og asa ka nga pundok kung ang imong doktrina dili magkasumpaki, mga kaigsunan, dili ta kabatok ngadto sa Dios. Nagingon diri sa 28:4. Those who forsake the law praise the wicked. Sato pa nagdaig ka sa taong dautan, but such as keep the law contend with him. But pasabot mga higala, kung bisan asa ta nga pundok, bisan asa ta nga mga dili ato matawag higala nga sulpot, kay kung nakapahimuot ka sa Ginoo, tanawa si Cornelio, usa ka taong hintil, wala diha sa pundok sa Ginoo, apan gidungog ang iyang pagampo. Ngano man, kay ang iyang mga pamaagi higala, ang iyang pagpanghatag, ang iyang kaluoy ug ang iyang tabang ngadto sa isig ka tawo, ug ang iyang pagampo nadunggan kini sa Ginoo. But pasabot ka paglaom, ayaw pag-ingon nga sulpot, ayaw pag-ingon nga dili maluwas, kay ang Biblia nagsulti. Mateo 7:1, dili ka maghukom batok sa imong isig ka tawo. But pasabot higala, kung naa ka, kung wala ka malayo sa pagtulon-an mga higala, mga pagtulon-an mga kaigsunan, unsa nga pagtulon-an mga kapaglaom? Mga pagtulon-an as Biblia imong gituman. Bisag asa ka nga relihiyon, ang tinuod lang mga higala, pagbalik sa Ginoo dili na relihiyon ang iyang pangitaon. Ang tao nga matinud-anon diha sa Ginoo. Sultian ti ka tinuod. Kung ikaw sigig pasiatab nga kanang imong relihiyon tinuod, sultian ti ka. Way siguro pa ka. Ngano man mga higala kapag laom nga wa pa kay siguro. Kung saan ang pagkasiguro nga naa naman kayo nahuna sa pagpanghukom batok sa imong sigataw. Mo na nga atong hinumduman mga higala nga unsay gingon atong hinumduman nga ang Ginoo naghatag nato og kining katungod mga kaigsunan para nga kita mga higala magmatinumanon diha kaniya. Di ba? Ang pagkamatinumanon mga kapaglaom muna usa nga makapa abot ito sa langit. Kay nakita sa Ginoo ang imong pagkamaayo, ang imong pagkamasinugtanon sa Ginoo. Basi makaingon mo nga kapaglaom jiri, bisan asa ta nga pundok, dili pundok ang gipangita sa Ginoo. Ang gipangita sa Ginoo mga kapaglaom, ang imong pagkamatinhuon, ang imong pagkamatinumanon. Dunay 5 lang ang gisulti diri. Balaod, gugma, putli o kasing-kasing maay kaisipan o matinurong pagtuo. Kining 5 mga kapaglaom, kung naa nimo ni, ang Dios mahimuot nimo. Nga naman, doon na kay balaod. Doon na kay gugma. Daghang karon ang mingon nga, gugma na lang. Pero ang pangutana, nagtuman siya kasuguan. Wala. Asa nimo nga palutaw ang sugo, ang gugma kung walay kasuguan. Sumala sa Roma 3:8-9 nga ang kasuguan, ang gugma mo'y katumanan sa kasuguan. But pasabot kung kag nahigugma, wa ka magtuman sugo mga kapaglaom. Dili mulutaw higala ang imong paghigugma. Dili mulutaw nga tinuod bagyo kang higugma diya sa Ginoo. Mo na to hinumduman,
napatay ka na parto pa nato mga higala. O gining parto ato ning tun-an. Ha? Ato ning tun-an mga higala. Mahitungod niini sa putli og tiunay nga relihiyon nga gikuptan karon sa mga tao. Dunay daghang mga tao karon mga higala. Nagtuo kang dili maluwas apan prunsit sa langit. Manghinaot ko nga ikaw karong naminaw. Ikaw karong naminaw ayaw labaga. But pasabot ayaw lapasag unsa nasulat sa Biblia. Kay kun imo nang sungagon, dili ako ang imong kontra. Ang Dios sa langit may imong kontra. Thank you very much. So maayo nyo pagsikay-sikay diya. Ako magaingon wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamotoran kun dili pagdapig sa kamotoran. Daghang salamat. Maayong udto, buntag og maayong gabi. Thank you.